Harita sa ikaduhang hari, chapter 2, verse 1. Ang title diri kay Gidala si Elijah sa langit. Adunay mga tao diri sa Biblia nga wala moagi og kamatayon sa pisikal. Si Enoch, si Elijah. Naingon diri. So wala pa dad sa Ginoo si Elijah sa langit pinaagi sa usa ka alimpulos. Naglakaw sa dalan si Elijah ug si Eliseo. Kini si Eliseo right hand ni Elijah. Gikan sa Gilgal, miingon si Elijah kang Eliseo, dinhi ka lang kay pag paadtuon ako sa Ginoo sa Betel. Apan miingon si Eliseo, ipanumpa ko sa buhi nga Ginoo ug kanimo nga dili gayud ako mobulag kanimo. Busa mi adto sila sa Betel. Unya may grupo sa mga propeta dito sa Betel nga miadto kang Eliseo ug nangutana, nabalo ka ba nga kuhaon na sa Ginoo karong adlaw ang imong agalon? Mitubag si Eliseo, oo, naibalo ako. Paghilom lang kamo. Unya miingon si Elijah kang Eliseo, dinhi ka lang kay paadtuon ako sa Ginoo sa Jericho. Mitubag si Eliseo, ipanampa ko sa buhi nga Ginoo ug kanimo nga dili gayud ako mobulag kanimo. Busa nangadto sila sa Jericho. Unya ang grupo sa mga propeta dito sa Jericho miduol kang Eliseo ug nangutana, naibalo ka ba nga kuhaon na sa Ginoo karong adlaw ang imong agalon? Mitubag si Eliseo, oo, naibalo ako apan paghilom lang kamo. So ikaduha no nga bahin no. Unya miingon si Elijah kang Eliseo, dinhi ka lang kay paadtuon ako sa Ginoo sa Jordan. Mitubag si Eliseo, ipanumpa ko sa buhi nga Ginoo ug kanimo nga dili gayud ako mobulag kanimo. Usa may padayon silang duha sa paglakaw. Karon dihay 50 ka mga miyembro sa grupo sa mga propeta nga nangadto ug nanindog sa dapit nga dili kayo layo sa gitindugan ni Elijah ug ni Elisha no? Sa English pa. So may suba sa Jordan. Gihubo ni Elijah ang iyang kupo. Gilukot kini ug hapak sa tubig. Nabahin ang tubig ug nanabok silang duha sa malang yuta. Sa dihang nakatabok na sila, miingon si Elijah kang Eliseo, unsay gusto mo nga akong buhaton alang kanimo? Sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. Mitubag sa Eliseo, hinaot nga madawat ko ang doble sa imong gahom. Miingon si Elijah, lisod ka ng imong gipangayo apan kung makita mo nga gikuha ako gikan kanimo, madawat mo kini. Apan kung dili mo kini madawat. Samtang naglakaw sila og nag-istoryahanay, kalit lang nga may miabot nga karwahe nga kalayo nga giguyod sa mga kabayo nga kalayo. Miagi kini sa ilang taliwala og nabulag sila ug gidala ni si Elijah sa langit pinagi sa usa ka alimpulos. Nakita kini ni Eliseo ug singgit siya. Agalon ko ang mga karwahe ug mga tigkarwahe sa Israel. Ug sa dihang wala na niya makita sa Elijah, gigisi niya ang iyang bisti sa duha ka bahin, timailhan sa iyang pagsubo. Niya gipunit niya ang kupo ni Elijah nga nahulog. Magbalik siya sa daplin sa suba sa Jordan ug mitindog didto. Gihapak niya sa tubig ang kupo ni Elijah ug miingon, hain na ang Ginoo, ang Dios ni Elijah. Sa iyang gihimo nabahin ang tubig ug mitabok siya. Sa dihang nakita sa grupo sa mga propeta nga gikan sa Jericho ang nahitabo, miingon sila, anaa kaniya ang gahom ni Elijah. Busa gitagbo nila siya ug nanghapa sila sa iyang atubangan agi pagtahod kaniya. Miingon sila, kami nga imong mga alagad, may 50 ka mga tao nga may abilidad. Kung gusto mo,
atong ipapangita kanila ang imong anggalon bisan og gidala lang siya sa espiritu sa Ginoo sa usa ka bukid o sa usa ka patag. Mitubag sa Eliseo, ayaw sila palakwa apan namugos kayo sila hangtod nga na ulaw na siya nga mobalibad. Busa miingon siya, sige palakwa ninyo sila. Busa papalakaw nila ang 50 ka mga tao. Sulod sa tulog ka adlaw gipangita nila si Elijah panwala gayud nila kini makita. Pagbalik nila kang Eliseo nga didto pa sa Jericho, giingnan sila ni Eliseo, dili ba nag-ingon man ako kaninyo nga dili manglakaw, no? Anita nga punto, ang pagtahod aniya double portion, no? Ang pagtahod ni Eliseo sa kang Elijah kay badi-badi man to siya. Si Eliseo, si Elisha, badi-badi man to ni si Elisha ni Elijah. Makita nimo ba kung unsa ay imong pagtahod sa imuhang pangulo? Sa gingon double portion, no? Kung gidoble pa ang iyang gihatag sa Ginoo kaniya. Ngilngig og paruganan si Elisha ngadto sa kang Elijah kay dili gid siya mo bulag sa iyang leader na naamis bitaw ko ani, na nabliss kay ko ani, narima ko ani ba nga bisan sa kadugay na lang panagkuyog-kuyog o sa panahon na nga kuhaon na si Elijah din sa kalibutan nga wala bito siya namatay. Gikuha siya og karwahe nga naikabayo nga, no? Kabayo nga nagsiga og karwahe, no? Sumoy nagkuha og pinagis alimpulos. So grabe ang kuan gihatag sa Ginoo sa iyang double portion, dubli ang iyang gihatag kaniyang gahom sa Dios. So mayang anas sa atong kinabuhi nga kung kita sa atong mga leader dili ta mo bulag pa, doon nag double portion mas pa una sa tanan diya sa Ginoo nga kinahanglan nga dili kita mabulag sa pagpangalangad sa Ginoo kay ang Ginoo baya matag bay og ganti kanato, may ganti nga naghulat, no? Naay ganti nga hatag sa Ginoo sa tuwa kung kita dili ta mo pulag sa pagpangalangad sa Ginoo. Sige, ang malahot tayo maroy maluwas, lahot tayo lang yun ta, mga higala, mga kaigsuunan nga dili kita mo pulag sa Ginoo. Ang sa tuig ingon ni Pablo, patay kon patay. Hallelujah, hallelujah. Mamis kay ko ba, mablis kay ko sa ilang mga kinabuhi. Bisan panon sa mahitabo at
dili kita mo bulag sa papangalagad sa Ginoo. Sige ngon, patay kon patay, martir na tawag nimo ana ba. Katubit ang mga apostoles, yun sa matulis sa pagpatay. Dili ta makaingon no nga ngano na inanaman ang ilang kapatayon. Nagsangyaw na sila sa pulong sa Ginoo. Makapamalandong bitaw ko. Makaingon ko. Ngilngig ang ilang ipakita. Unsa sila kaisog. Gilatas nila. Maghilit sa kamatayon, lugas lanot. Apan, mutigitaw silang mga martir. Ako mapamalandungan. Unsa kano kun maabot ang gitawag siya coming Great Tribulation. Ako mapaninaw ba? Maingon gid ko sa Ginoo, Lord. Tabangin gid mi. Tabangin gid mi Ginoo. Labi nagpanahon na nga. Maingon nga. 666 ba na? Dili na ka makapamalit. Unsaon pa naman ang kwarta no? Dili na ka pamalit. Kung wala kayo tantang sa 666. Unya. Naay na nagtsabaw, nagutumon. Yung na ba? Pagkasakit pala doon. Dapat without untang i-ready kita sa Ginoo ini. Kaya ang naa sa Biblia, hinahinag isang nakahitabo. Naabit tayo maingon ako mga silingan. Unsa daw kuno ang bata painchikan yung ko dili na namo painchikan. Tsaka ikay basulon ana no, wala na igrado yung ko bahala na ano ba ito magagulo. Ingon eh, maluoy kay na salig lang kita sa Ginoo. Unsa man ni kalibutan na. Kana ako nga po dili na napainjikan. Kina implementar sila. Hing ana. Kasi sa unang mga panahon, wala may injik mga tao sa unang panahon, tagas magkinabuhi. Kabalo man taon sa inaisulunan. Daghang mga katawan, mga kabataan na wala pa injik. Muna nga. Makaingon ko ba nga pagka nindot na lang ginandumon ba na diha bitaw ta sa Ginoo no? Diha ta sa Ginoo papanghandurawan ako nga unsa yun sa jud ang
kasakit cute, no? Nagsangyaw man itong mga apostolis. Pero ang uman gipatuwan, no? Gipatiwarik, no? Paglansang ug katong mga tao nga naglansang sa ila ato sa dunya ton siguro makita kay nag-ingon gani diha sa pulong sa Ginoo, nagkatugan ni nagdughang sa Ginoo, mga sundalo ato itong makita, no? Magagulo ang mag-anakan sa Ginoo. Labi na dili na magamit ang kwarta, i-implement naman nito diha sa imong bukton na to o sa agtang bukton na to ha o sa agtang naingon na sa pulong sa Ginoo, i-implementa, itatak. O ikaw natataka na ni ana microchip, dili na kaiya sa Ginoo. Ano man muna iuna ang imong ipakadiyo sa imong tiyan, no? Baylo man ang pagkaon sa misod sa tiyan, di ba? Tinai. Sa misod sa tinai na, di ba? Mukaon ka. Ang lang ipakadiyo sa ilang tiyan. Pagkaon, mabaylo sa pagkaon ang pag-alagad sa Ginoo. So, daghan mga katawhan na magagulo. Hallelujah. Kita wa man ta, alam ta kabalo kano sa atakon sa Ginoo. So ato lang mag-prepare lang yun ta. Prepare lang yun ta sa itong kinabuhi. Diha sa Ginoo. Basig unsa pa may tabo sa itong kinabuhi. Na di ta mo bulag siya. Mang martir, no? Mang martir. Hallelujah. Ug nag-ingon na ba ang Ginoo? Makakaplag ba daw pa kasi pagtuo sa katapusang mga adlaw? Nakapamalandong bitag ko na, no? Nakaingon ko ba? Lord, inaot unta nga. Ano na kayo makaplagan? Na pagtuo sa imong katawan. Kaya mao naman eh. Musanay ang dautan mo pugnaw ang mas kadaghanan. Gisulat ni siya aron mawarning ta. Kita nangalagad og Ginoo. Sumol po na ikaw sulti nga. Grabe gid si Elisha. Matinud anon gid siya. Siyang leader. So salamat kay si Ginoo. Kita usab sa tong kinabuhi. Magmatinud anon ta sa tong pag-alagad sa Ginoo. Wa may lain natong sundo ng Ginoo. So, mo na nga ampo kita kanunay. Naligunon kita sa Ginoo. No? Naligunon kita sa Ginoo. O, maura po na akong ipambit nga. Dili kita mubulag sa pag-alagad sa Ginoo. Sama ni Pablo, patay kun patay.